Mag-atubang og kasong frustrated murder ang usa ka security guard human niya dunggaba ang iyang kaubang gwardya nga igurang nagsag-ob og tubig. Suspect na gwardya gingong kanunay malambigit og away. Andrea Patenya, Suginlimi. Gamit ang iyang cellphone, nakuhaan og mga hulagway ni Ellie ang gwardyang si Jimelito Solis alias Insik nga nagkadugo og napuno sa mga samad ang lawas. Gidunggab si alias Insik sa kauban na sab niyang gwardya nga si Eric Imelda, sud mismo sa ilang gibantayang luna dinhi sa may Ayala Access Road kaganihang buntag. Sakop ang duha sa Philmusa Security Agency. Giingong nang hakot ra og tubig si Solis apan pagawas niini sa gibantayang luna, napuno na kinig sa madinunggaban. Nagbarog kami sa kilid niya siya. Pag-abot na mo dito kay nakuha siya og kanang tubig sa mukha sa samor sa among bali akong auntie ba. Nagkuha pa siya tubig din pagbalik niya, nag-stretcher mi pagbalik niya kay nagkuha na siya, nag-agas na yung dugo din. Nagdaga na siya kay nangayon siya tabang ba. Nadakpan na dayon sa Mobile Patrol Group ang suspect. Sige yan, sa una pa na si panghagit na gustong pagday, panghagit og kuhan. Naman ang anam ko kakwanta siya ko niya kuhan, hagit. Mato di Rosemary nga naninda tapad sa gibantayang luna sa duha ka gwardya, kanunay nga mag-away ang duha. Dugang niya nga bayolente gyud ang suspect, gani hapit sab madunggabi ang iyang bana. Kana siyang nakadunggab niya karon ma'am. Kuha na si blatter sa mabulok. Kaya kung ba na hapit sa dunggaba. Ang ato aging buwan. Andrea Patenya, News 5. Sugilanon gihapon sa mga gwardya, security guard nga nangihi giilugan sa iyang arma sa wa mailhing tao. Laing gwardya gidakop sa mga sakop sa SWAT kay namusil og kamunggay. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gida dinhi sa Magulo Police Station ang Guardian Sian Marmansing sa Bilbao Security Agency. Nitugan kini nga giilog ang iyang armas nga 38 revolver sa wa mailhing tao. Samtang siya nangihi ganihang tungong gabi, suway pa niyang gigukod ang maong tao apan wa na niya maapsi. Di makak sa gwardya nga natulog siya samtang nag-duty sa gibantayan niyang kondominium sa Barangay Banilan. Ang holster na lang ang nahabilin sa hawak ni Mansing kinsa matud pa niya wa kini gila. Nagilipot sa daplin niya. Lagi itong bugol. Gawalbot akong armas ito. Sukol niya. Nagagakuhan kayo. Naman siya ang armas. Gipriso sa Magulo Police Station ang usasab ka gwardya nga si Hermes Ugabang, sakop sa JCC Security Agency, kay nagpabuto siyang armas pasado alas 10 gabi sa gawa sa gibantayan niining budiga sa may barangay Kasambagan. Nakuha sa mga sakop sa Merscoping SWAT ang 38 revolver sa maong gwardya nga dunay upat ka buhing bala ug usa ka slag. Matod sa kapulisan nga nakig-inom pa ang dinakpan uban sa usa ka minor de edad ug kalit nga nagpabuto punteriya ang punuan sa kamunggay. Usa ka concerned citizen ang mitawag sa mga pulis. Dipinsa sa dinakpan, doon na kuno siya problema. Ito nagbutom ka? Na problema? Ha? Problema sa pamilya? Ray Pasaporte, News 5. Patay ang mag-agaw nga taga-barangay Tinaan sa Dakbayan sa Naga kagabi. Target sa duha ka wa mailing mamumuno ang PUJ driver nga gingong dunay kontra apan nakip nga gipusilang ig-agaw niini nga misinggit tungod sa pagpamusil. Ryan Sorote, Suginlimi. Unang gipatay sa duha ka gunman ang PUJ driver nga si Lito Pañares, 45 anyos, gawas mismo sa ilang payag pasado alas 6 kagabi. Kauban niini atro sa pagpamusil ang iyang kapuyo nga si Teresa ug usa nila kasilingan. Ya, naamin doon tayo ko kaila duha ka buok na dito man day kamusil niya. Dahil mo tumidagan kung mayo. Sa asa lang kung balay pasok. Ang igagaw ni Lito nga si Ronnie Pañares, 48 anyos, nakasinggit tungod sa hitabo, mao nga kini mao gisunod og patay sa mga wa mailhing tao. Siguro natagan lang siya baka diha mo sa duyan niya, nagsiyagit siya ba, naingon siya pagsulti nga, naipinusilay mo to siya nga, napil lang. Daling nanibat ang wa mailhing kriminal sa kayang usa ka motorsiklo. Ubay-ubay nga mga kabhang sa kalibre 45 nga pistola ang nakuha sa crime scene. Pulos na ego sa ulo ang mag-agaw nga may hinungdan sa ilang hinanaling kamatayon. Nagtuang kapulisan nga naapil ra sa pagpamusil si Ronnie tungod sa iyang pagsinggit. Target sa pagpamusil ang biktima nga si Lito nga gigong dunay nakalalis. Wala pa yung klaro ang motibo nga mong natimo ba kay siguro tungod sa ang asawa dili pa natin istorya maayo ang iyang asawa kay murag nata sa state of shock. Ryan Sorote, News 5.
Padayon ng operasyon sa kapulisan sa pagpangita sa duha ka tulisan nga misakiyo sa dulan 50,000 pesos nga kwarta sa LBC Tabuan Branch kagahapon sa Odto. Nasuta sa kapulisan sa lalawigan nga gawa sa mga LBC branches nga walay nagbantay nga gwardiya duna sa mga bangko nga way security personnel. Andrea Patenia, Suginlimi. Ang LBC Tabuan Branch gibana-bana nga kapin sa usa ka gatos ka metros lang ang gilayon gikan sa San Nicolas Police Station. Sa phone interview kang Police Senior Inspector Chuck Barandog, ang hepe sa maong police station, gipahibaw niini nga nagpahigayon sila karon og hot pursuit operation batok sa usa ka lalaking gituohang maoy usa sa mga suspect nga nakuhaan sa CCTV. Samtang ang hepe sa Cebu City Intelligence Branch nagkanayon, nasakop sa usa ka notadong local robbery group ang duha, ug gani nagduda silang maura gihapon ang mituli sa LBC Labangon Branch ni adtong miaging tuig. Well, karon natay mga we are conducting profiling karon ma'am. Since na similarity itong last year sa LBC to sa Labangon, the same nag-jacket siya although naka-helmet to that time. So karon lang is based sa CCTV footage nga itong nakuha is same build. So mo natong gikuan karon mga factors nga atong gi-follow up karon. Maisip nga nahimo ng suki sa tulis ang establisamentong LBC sa nagkalain-lain niining mga branch dinhi sa Subo. Gawas ni ining LBC outlet dinhi sa Barangay Tabuan, Cebu City nga gitulis kagahapon, kay numduman nga gitulis sab ang LBC outlet dito sa Barangay Tabuk, Dakbayan sa Mandaue, sudna sa ikatulong higayon niadtong miaging Marso 7 ning tuiga ug niadtong Mayo 5 ug Setyembre 9 niadtong miaging tuig. Matod sa kapulisan, posibleng nahimo ng paborito sa mga tulisan ng LBC kay di gyud sila tig-hire og security guard. Mao nga ilang panghinaot nga makat-una unta sila ning maong sunod-sunod nga panghitabo. That's the lang perennial problem nga among nakita kung na may iguan na wag igual siya. Yeah. Well, siguro di na lang ko mo kuhan good istorya pero ano not for the reason pero hoping lang that's for the security sake. Nabantayan sab sa Deputy Director for Operations sa Cebu Provincial Police Office nga di lang ang LBC outlet sa lalawigan ang di mokuha og gwardya, lakip na ang ubang bangko sa mga kalungsuran. Mao nga pahimangno nila karon sa mga station chiefs na dungagan ang presensya sa ilang mga sakop palibot ning maong mga establisamento. Munang ang mga Cebu Police ilan ang giadtuan, hindi man din natuklika siguro nga di siguro ka-afford ang mga kuano sa ilang kanya magbutang pa og kuan. So ato nang gitagaan pagtagad, man gina kanang butang lanta og diktatol, constant police visibility. Kaganiha ang pagbisita sa news team, gibantayan na og pulis ang gitulis nga LBC sa Tabuan ug uban pang tapad ni ining mga bangko bisan og lunch break. Kahinumduman nga gipasabot sa hepe sa San Nicolas Police kagahapon nga binantayan gyud ang maong lugar apan nabiyaan lang kini atol sa pagpanulis kay naniudto ang mga pulis dihang miabot ang mga tulisan. Andrea Patenia, News 5. Nagdakpan atol sa pagpatrolya sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ang usa ka lalaking tigpayot og illegal nga drugas sa dan magsaysay sa Sitio Lawis, Barangay Pasil, pasado alas 11 kagabi. Ang didakpan na ilang si Jonal Abesa, 23 anyos, residente sa maong dapit. Nakuha gikan kaniya ang 40 kagabing pakiti sa gituhang shabu nga dagidana sa crime laboratory alang sa chemical analysis. Nagatubang na ang karong sumbong kalapasan sa Republic Act 9165 ang dinakpan. Ano man? Tungkol sa gipit. Ha? Tungkol sa gipit, sir. Wakit trabaho dahil? Mukha lagi, sir. Gipaibaw ni Police Superintendent Balasarte ang spokesperson sa Special Investigation Task Group Archival nga human silang command conference uban ang National Bureau of Investigation kagahapon, makaingon na sila nga dunay dakong kalambuan ang ilang gihimong investigasyon. Matod pa, daghan sa ilang findings, mitukma sa findings sa NBI ug aduna na sila natigom nga dugang ebidensya apan dili lang usa sila musaba kan kunsa. Doon na sabkunos na lead sa mga suspects. Samtang takom gyapon sila sa ubang detalye, sama sa kung aduna na ba sila gihold nga sakinan sa mga suspect o kung nakagawas na ba kini sa Subo. Ako kay kalambuan ng panggapon
ang kuan actually ang NBI ni ang sa NBI on the part sa NBI on the part sa PNP kahapon. Information murag may una na website kaya nagdahatag nag-exchange mo information man ta. Nakakuha og kopya ang News 5 sa desisyon sa Department of Labor and Employment sa petition for certification election sa dulan duha ka gatos ka mga kadi sa Cebu Country Club. Kay nung duman nga mipaydayon og strike niya atong Enero ang maong mga kadis kay wa sila tuguti ma-accredit sa maong country club. Subay sa dismissal order sa mediator arbitrator Jose Ogang nga gi-issue niya atong Marso 4, gibasura ang maong petisyon subay sa employee-employer relationship tali sa mga kadis ug sa Cebu Country Club. Wa ma-establish sa mga kadis nga aduna sila employee-employer relationship sa country club. Gipaabot pa sa management sa maong golf course ang tubag sa mga kadis sa maong order 5 ka adlaw human madawat ang desisyon sa DOL.